samtang may kinabuhi pa ka, ang gisultis Biblia, karon nato hinumduman ang Dios. Ang problema, mga kaigsunan, mga kagalaan, tungod kay daghang mga tao nga makahinumdum lang sa Dios, kana bitawng nagtinga-tinga ng kinabuhi. Kana bitawng para niya wa nagyoy paglaom. Kana bitawng dili na niya kaya ang hilabihan nga mga pagsulay, struggle sa iyang kinabuhi. Usahay mao nay mahitabo sa kinabuhi sa tao. Ang kamatayon, once nga manuktok na siya sa imong kinabuhi, dili gyud pwede mabalibaran nimo siya. Walay tao nga makabalibad sa kamatayon. Bisan pagkita mismo sa tong kagalingon, moingon ta nga di pa gyud ko gustong mamatay, Lord. Magampo kas Ginoo, no? Grabe kada gabi magampo ka nga di ka mamatay. Pero mosugot ag sa dili, mamatay gyud ta. Kita mga kaigsunan, ining kalibutan na di magyud ta mo gamot tungod sa sala. Kay kung wa pa lang makasala si Adan og si Eva, wa gyud kamatayon. Ang sala mao'y hinungdan nganong ang tao mamatay na. Kay dili gusto ang Dios nga ang tao magpabilin sa walay katapusan nga nagyanang sa kasalanan, naglunang sa kasalanan. Romans 5 verse number 12, nakasulod ang sala sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Nganong mamatay man ang tao tungod sa sala? Nabay tao nga way sala? Kitan tanan, sumalas Biblia, tanang tao nakasala. Ang tao aduna na may utlanan, katapusan, kitang tanan. Sayod ang Dios kung kanusalan ta kutob. Ephesians chapter 5 verse number 16. Nga managpahimulo sa kahigayunan, kayang kapanahonan karon puno sa kalisdanan. Unsaon pagpahimulos ang ato ang kinabuhi? Pahimuslan ba nato sa kahilayan ni ining kalibutana, sugal ta pagayo, manigarilyo, maghubog-hubog, disco diri, disco dito. Ingunana ba ang pagpahimulos sa atong kinabuhi? Kanang giingon ni Apostle Paul in Ephesians 5 verse number 16, dili. Ang pagpahimulos sa atong kinabuhi, magkaigsunan, magkagalaan, mao ang pagpagamit sa oras sa atong kinabuhi ni ining kalibutan na alang sa kaymayaan sa Dios. Kung mubo ra nga atong kinabuhi, nganong dili man nimo ihalad sa Ginoo? Oh. Kaysa gikaingon ko na daghan kay nangamatay na mga kaila na to. Mayroon tayong magaingon tayo nga namatay siya nga samtang nagapangalagad sa Ginoo.